Panigim niya, 10K pesan nih. 10K. Kenapa? Fight ka to. Ato untor na nako kumigo kay manigim basig machambaan ron dito mo abay sig ko siyang anak na kun toy anak siya nga laki daw. Bay, kanon na dito'y manigim boxing ba? Di ba nam kay anak laki sa? Laki bitaw. Pero maramag babae ang lihok. Okay ra basig machambaan tanto ba manigim ba? Kwarta taron. Oo. Istingan ako ngayon. Basin o malaki ito. Asa din siya de? Doon sa bay. Tawag kay ato na ta. Ari na ba? Maghuwat lang ko dire. Balik kay mo dire. Wata lang ko ya. Na? Pa. Ali dire kay na si Bandro. Nico na ko. Ako ang dining crush pa, uy. Usa man imong anak ba yoy? Ako ang dining pa. Ako ang dining crush. Di crash karon dili. Ako ang crush. Ano crash mo no? Wa pa mo kailan mo crash mo no? Ako ang crush sa eskwelahan gyud. Sa eskwela di ay. Una siya akong crush. Ay si crash ya. Nanay tuyo dire sa imo ha. Ang siya may tuyo niya. Kuan ba kanang nay boxing ato? I-intra ikaw ba? Nay manigim ba? 10,000 ang posta. Sugot ra ka? Di ko mo apil pa, uy. Intra na kay 10,000 kadako na. Usado. 10,000. Intran lang gyud kay sayang kay 10K nya machambaan di taron. Kay mo abay pud bay ako swerte bas swerte antaron. Nya mo kuyo kagapo. Bukoyo gani kay mo abay biya sa inyo habya dito sa boxing manigim ba? Sige pa, maapil lang ko pa. Apil yun. Saan pagsumbag pa, yun ka ba? Ingka, ana ka pa. Naon ko sa bago no? Ana ba? Ana, dahil. Wa na kung ano sunaon to nimo nga maka doto kasi ha. Sige, apil lang ko. Sige apil. Ya. 10K ang kuha niya. Sus, saya ganana kay. Kwarta na maging bato pa kung di ka apil. Sus. Sige pa, apil lang ko. Nya saman pangadto na ta. Tara. Mo bay dire ko. Last photo. Iadto ta mo ba? Huwag isagi ba apil yan eh. Are ta entra. Nita. Red corner, blue corner. Pahalan Let's fight. Nita. Game. Tara. Isa. Ari. Nindot Gi. kay bayo. Sige, sumag. Sige. Ikaw na. Buwang. Manaw nga. Palit. Aprikatan po. Buwang. Daw na. Patay na. Wala. Saan mo ni? 2, 3. Ding. And the winner is Blue. Red corner. Ganyan kaya ang manigim ganyan nga first game is mana. Kisa may second game na wala na or na pa. Isa man. Ay ikaw. Pili, timbang mo. Pilay timbang mo. 20. 20. Agboy 120 pounds gi. Sud. Kisa pa ang kontra ni. Dami dire. Kamu dia. Pakuan man sa dong. Asa? Asa man? Kani? Kani. Ay naku ba ayo na. Adwa lagi na ikon. Pili, timbang. Dahil kani. Pilay timbang ni. 170 pounds. 170 pounds. Kaya, 120 pounds. Grabe. Itarong ko din sinina. Pilay win na ni. Pilay wins. Wins ani. Pakukas. 30 wins. Ang loss. Pakukas. Why lose ikaw? 20. Pilay mong wins mo. 5 wins ng loss. Wa pa loss gi. Kani baka gini mo himbot gini siyang duwa ni. Pili. Ana. Blue corner and red corner. Let's fight. Manigim niya 10K pesan nih. 10K. Kenapa? Fight ka to. Nasara. Ayan kay Tiki. Fight na. Patay. Sweet. Sokol. Buat.